Okay, nagbalik kami din sa Panimbaya sa Kabuntagon aron pagpaabot sa inyo nga mga greetings o mga trivia ini karon nga Kabuntagon. Yes, so atong pagabasahon ang next nato nga Bible trivia. So andaman na pud ninyo ang inyong mga cellphones. Okay? Naa na ba ang ato ang next nga Bible trivia? So ikatulo. Uy, wala pa? Trivia? Wala pa? Wala pa mo greet sa ta. Okay, greetings. Ay, by the way, before ta mo greet, amo di ay mga sa tawag ani sympathy kang Pastor Sanes operahanan siya Karon, alas 7. we will pray for him nga unta successful ang iyang operation. Na siya sa medical. Nagtawag siya gahapon ngawing ampo ko ninyo ha sa Panimbaya. Pastor na magampo gid minimo kan Central Church. So to Sanes family among gi-feel nga karon medyo siguro sad ang atong kuan tungod sa kondisyon ni Pastor Sanes, but God has plans for us and we know nga napagyoy dugang energy si Pastor Sanes kay panahuman ang iyang ministry sa youth department. So naglaom gyapon mi nga karong summer camp nara gyapon si Pastor Sanes. Kaya kung wala si Pastor Sanes, wala may Hitler dito ay magsagit-sagit. So well, sa atong Bible trivia, ready na. O naana? Okay, last question. How long did it rain while Noah was on the ark? Pila ka mga adlaw? O unsa kadugaya ba? Pila ka mga adlaw ba ni siya? Oh, pila ka mga adlaw gibuhat ang arka? No. Dili. Ang flood. Ang flood. Ang ulan. Okay, kung naay color diya tubag na sa atong mga pangutana, ang number nga naka-flash sa atong mga screen aron nga inyong matubag atong Bible trivia. For the meantime, mga kahigalaan, ang Public Affairs Department sa South Philippine Union Conference, pinanguluhan ni Pastor Nelson Paulo, nagahimo og pag-acknowledge og pagpasalamat sa atong mga community leaders. Last year, ang gihimuan ini mao si Governor Moreno. Pero this year, duha ka mga congressman ang gihatagan sa pinasahi nga pagpasalamat sa ilang kontribusyon sa komunidad. Let's watch this video. Kagabi sa pagpasalamat ang gidalit sa mga pangulo sa Seventh-day Adventist Church diri sa South Philippine Union Conference alang sa itong mga pangulo sa Katilingban. This is a pasasalamat night for Congressman Rufus Rodriguez and Congressman Rolando Clarix Oy. Our program this afternoon is a special recognition to leaders, civic leaders, and legislators who has become partner of our advocacies. So, Congressman Oy, former Barangay Captain Oy, and presently, our Barangay Captain, Madam Oy. Kini nga pamilya, long-time partners of the work that the church loves to do, extending our services to the public, even if we have a religious, and we actually offer hands of service and friendship. That's what we do.
Ang pagpasalamat usa ka pamatasan nga angay batna natong mga Kristohanon. Kini mamahimo unyang usa ka sinugdanan sa dakong kalayo sa pagserbisyong tinuuray sa katawhan sa Ginoo. Ako si Charm Pamisa Sineneng. Kaninyo nagapasalamat ug kaninyo nanimbaya.